Ay, salamat. Makaluto na yung kuan eh. Pero tayo sa... Yati, wa man ay mantika. Eh, usod ng tiguang-tiguang na yun. Makalimot na. Mapalit sa ko. Uy, may tao. Sakay, pwede na kumabaligya, no? Kaninang bahay. Saan ang karahay dali? Binufang. Nara man to diri kanina. Teka, lintano na yung ko ba? Signar to sulod. Eh, daghan ba di kog trabaho unon diri day oy. Kuya pahuway sa ko be. Bakal, sundang. Ini, mabaligya, gini, bakal. Eh, kapuya ning manilhig oy, mag-snack sa gurutani. Matay. Lingawa pa ni diri, uy. So, ay, pwede na kuwaon diri, ha? O, pwede na kumabaligya. Lain po kaning doyan nga gahi man kay ni. Ang dara, sige. Kanina lang ko. Ay, salamat busog match. Kapanilhig og tiwas. Pa. Asa mo tong silhig? Baligya, baligya, baligya! Karahay, silhig, sundang! Atay, naabot ang kuhanin kalasangan nga wa man gyapon ipalit ani ang karahay, silhig, ug sundang, uy! Sige lang, maning kamo to, uy, basig, ano yung palit sa unahan ni day? Oh, karahay, silhig, lanot, sundang, hait! Silhig, sundang, hait! Boss, boss! Uy, may buntag ya. Ang siya to. Boss, basig ginahan ka mo palit ani ang karahay. Usa man imong karahay nga. Hugasi po na, wa man ay hinis na. Aw, yung ani yun siya, boss, kay original man. Klaro kay dong ba? Gipalit rin mo na sa junk shop no. Taka raman ka, boss. Ang nakanindot aning karahay, boss, bisag kag wala kay lutoon nun, naa kay maluto. Yatis na, kuyawa ba gud ana. Na, kumpiyansa kay kani akong karahay, boss. Pag itakang na nimo sa kayo, inig abri nimo, na na adobo. Di kuyawa di na dong no. Pagpila lang po na dong. Aw, kani boss, barato, iskalibo ra ni. Na, wa man taong kuy kwarta dong. Aw, ani lang boss, gusto kag barato, naisilhig. Ah, binuang mo silhiga. Pwede naman na ihaling. Na, kumpiyansa kay kani silig boss nga ug imo lang ning biyaan siya. Manilig ra nagiya ha. Ah, kuyawa ko ng silhiga dong. Muliw ra din lagi ha. Na, sa mutuo kag sa dili boss, matulog lang ka, inigmata nimo, hinlo lang tugkaran nimo. Kuyawa gud ana no. Pagpila man pud na. Kani boss, 3 mil siya kay di naman ka mahinanag katabang. Oh, yung kaganina, nay barato barato. Nay, barato barato, pero magkuha lang kag isa ka tukog. Ah, grabe po na yung mga boss. Oy, wa jud kay bisag barato barato lang gud tagunan rin lang gud. Aw, naa boss, kaning barato barato, naa. Bro, kining sundang. Uy, unsa nang favorite nimo na? Aw, kaning sundang boss, kanang tao nga di mo palit, mutigbas na niya, muha na rin kalit bo. Ayaw po dong, takaram ka naglingkod raman ko dre. Aw, ikaw boss, nara sa imo ha, kung wala kay paliton sa isa sa kong mga baligya, aw, matigbasan jud ka ani. Yatis. Asa man tong sundang diri ah? Ahak naagyo ni kawatan sa tong baryo ba. Tao na ko tong hilabtanon og kamot be. Wala ka boss, ikaw, unsa man paliton mo o dili kay ako wala baligya sa lain. Oy boss, nindot na yung sundang ah. Aw, oo. Mukalit kini panigbas kay kanang tao nga di mo palit sa kong baligya. Aw, mukalit ta gyud ni kana. Oh, nya sure ka kana imuha na boss. Na, patay. Di ba, murag nang gunang ka ganina, boss? Okay no, tinga ko nawa ko sundang. Ay, wa, kinawat na. Musig mo na yung ibit-bit, oh. Di manggod. No, patanawad ako. Taka, Patanawad ako. Mm. Ay boss, murag ikaw ay matigbasan ani ron boss, kay ako aman eh. Ate krabas.